Ning hapit na ang CVIRAA sagad sa mga estudyanteng atleta subsub nga nagbansay-bansay apan ang mga estudyante sa Dakbayan sa Naga. Mas hugyaw ang pag-ensayo tungod sa ilang gitawag nga queens. Kung kinsa ang mga queens atong sayran pinaagi nining report. Sa dakong hawanan sa Dakbayan sa Naga, nagpaugnat sa kusog kining mga student athletes. Ug gawas nga nakapasingot, mas naumol pa ang ilang katakos sa pagduwa og volleyball. Apan mas hugyaw ang ilang duwa kay may kaatbang nga grupo sila ug kini mao ang grupo sa mga Beshinis. Candidate number 9, Grupong! Candidate number 7, Napul! Candidate number 7. Ug ang rose among the thorns mao si China! Kuyog niya ang iya pang ubang mga kaubang dili team sa grupo. Apan ang maong grupo dili lakip sa mga student athletes kundili practice group nga mutabang sa mga estudyante. Matud nila nga tuig 2015 pa di ay napurma ang ilang grupo nga mahiligon sa pagduwa og volleyball. Mora ni mo pa ang kalingawan diri sa plaza, like instead of maglaglaag ni ang sayo nga like 6 p.m. to 9 is pwede rin may makaplay diri. Uban ni Ian Sinpulan ug Cleofer Lumayag, Quibod-Castro, Balitang Bisdak.